Good morning, good morning. Ito ang preparasyon natin. Ang altar atong butangan pod sa kuan. Mother, magkuha ta sa kuan. Kay kani ang biko. Ang pilit wala nilagi kuan tanan, giluto tanan, mother. Wala ninyo giluto tanan? Ambot lang. Halalim. Wala ninyo giluto tanan ang kuan? Anang pilit? Lutoon ta sa tuugma. Ay, hinati pala kay lulutuin daw ni Lilin bukas. Oh, Nabot sige. tay kuan dito ugma. Ayan guys. O, inom dahin ta. Inom din ta. Ito ang humba ni Alan at saka yung adobo na manok. Mayroon pa doon nila Uya. Naa si Lilin, naa si Utik, si Alan. Luto ng itlog. Dili na dito na sa kuan ako nakuha kagahapon pag pamahog na ko sa kuan. Pato? O, pato. Di ara naghiwid-hiwid na ang mga wati. Pato. Di andi di kay atong butangan di kay ang torta ni Lola for the altar. So di ara atong butangan dani unya naapod siya cupcake. Gigang ka, mother? It's not igang for me. Ito ang ano natin. Kaong-kaon diya mga klag. Wala lagi sa Tisilya nag-uban, mother. Lagi sa dito na bubuy. Buboy nga. Bukat. So, eto guys, ang i-prepare natin dito, no? So, kagabi naghanda po mi dito sa Naaman yung cook lang na. naghanda po mi dito sa, ay ipapalit sila sa kukaw. Naghanda po mi dito sa balay ni mother kagabi. Yan, nangaon po dayon. Ha? Nangaon po dayon mi dito. Busog kaayo mi dito kagahapon. O sige, dani butangi po ni siya dani. Ori na siya, chi. Kana ablihan ng skyflakes. Sige, ablihi. Kana ablihi, mother. Ano si Papa, Ato na nga siya ikuan. Yagi, hubagan sampot. Hubagan siya. Nagunsa? Hubagan yung sampot para sa ako, yapon. Aga. Wapa lang kasi mong kamera, te. Piki mo yung kamera, te. Maningala pa ka. Na, baratuhon na biya ni siya. Kagwapa mo na sa yung kamera. Diawat sa inyo nga ginoo ko, moratag. Dili kay pangit. Guwapa di ay. Kagwapa mo tagkalit sa yung kamera ni ate. Kuantik, kani ba? Kuasa sa platito na to ka, kay butangan na atong artal dani. Then kani pod, ato sa di siya i-prepare. Ato rang butangan siya diri ginagmay. Ang kaning itlog, mother, diri ra butang. Sa itik na siyang. Ay, Yan ay kanpon. Oy, utek, nganong nagdala Ang man ka? sabaw. Ano sa butang ni mo sa altar, uy. Ako pa. Oh, dana na siya. Kami biya ni mama mga G karon. Oh, kamo mga G. Amang Sabat biya kwarta mi. anak. Hipos ka na karon. Amang kwarta anak mi. Hoy, mother. Ah. Kinahanglan pa man ni unya pa man sa gabi hilabtan, di man ni hilabtan karon kay ama. Hoy, ang mga kalag nga wala nag-anha din he. Unya pa ng hapon kay may sila nga adto sa ko dito Hindi niya. ako maglakaw ka, sulurot sa iring. Wa may iring daw niya sulit. Wala iring daw. Iring. Ha? Sabat mi karon la. O dala sa ray bitoy kay para masudlan ang sabaw. Narati ang sabaw. Kanara, biko te mo ibalhin te. Ha? Ibalhin ang biko, dana mo isudlan ng kanon dayon. Gani ko ni sabi ko, hinati kasi ang biko ni Lilin, hindi ni Lilin niluto lahat kay para daw sa ugma. Ugma lin lutoon? Okay, ugma daw Gaan ko lutoon. ni. Ay pangay ko na si Monte Silvia, ng anak sa sayo Sa biko. Isa na kaluto mas ng biko. Unsa ba din ni agi gabi Ginoo ko? Unsa ba din ni pagkaluto ni dani aha maday mo di ay? Nganong wa man mo nakakaon? Nabusog pa man. Module pa man lagi Di mo. wa pa man di nag. Hoy kani. O kay Insakto na na ah. oh, insakto na ni kay di man ko makakaon og tarong sa kuan. O kani unya pag uli na ko dani unya Te. napod ko'y makaon. Ibalhin na to ne, kay mo na tong sudlan sa loto pod. Ikaw iba na dito kaw. Kuha rin dito sa kuan kaw platito utro kay para dani o sa kuan. Ba sosyalan kay tagkuon ka rula. Handa diri Na sa kanang buwahan is Lamisa. gawasad na ah. igawas gani na dani ibutang. Hala walay royal mother. Ito yung royal sa balay. Pag kuan kay royal ra ba kang lula. Ako yung may pakong. Unsa may kuan dito? Cook. Pag kuan cook dito sa kang mama kaw. Cook. Kuan upat. Katungkok kapon imo to no. Oh, pila ka bukok tanan? Tulo. Tulura o sige. Karon pod tulo o upat para pito tanan. Kuha Kuha dito dugaw. Pili ang bugnaw dug.
Aw bugnaw na to ma. Ito kay ganina na ito. Mga kulak ko kabot sa ice. Ice dayon. Para kuan. Pero talong kulak ko kabot sa ice kay wala lagi na tubig. Dawagan man ibi. Dapat mo ka. Ag special bayaran ako sa Jace. Paon niya daw. Apa na ko pagka sa pagutro? Nalin mo sa Nag bauta yung bulog. Ay, sakto nga sugaron. Ngaya papa. Nagdog papa. Tana binar mo 5 ako. Ano tawa na siya? Nagingid ka mader ka kuan. Alam mo lig apel ko. Labihan gid ka. Ako bulabog mo sa kay katawa man siya. Tawaha. Tawaha sinisya. O ibutang nila sa lamisa kuan o. Pero naapay kuan. Napay sinabaw wala pa na luto. Hello, sosyalan kay kukuan preparasyon sa kuan kanaang lamisa, di ba? Si Mother ngayon ang magpangaji. So di adiri ang atong kuan. Ay naapay kuan dani ma. Pangadi na ta. Ay na may kindi di ay dana no. Sige kana na. Tubig chi. Tubig ala o tubig. Pagkuag baso agay rilo na. Wala diya. Baso rilo na daw kuan. Alam Mallorca. Dog. Mallorca. Dito sa balay ko no. Riklan ubani si kuan kaw. Doy pagkuha dito kaw. Sa kuan. Aw si doy si budog. Si Utik nagukan na si Utik. Sartan baya tinuan gahapon. Kuantong to sarta. Oh. I-ready na din ang plato. Aman si Riluna og si kuan. Paglas ay kubak ako ng Kaw, kuano. kuanin yung plato kaw kay mag-ready na. Tagi sila ang tinisa dani mao. Dahil ko atong yahong binto yun, kaya matagaan sila ni Kuan. Ang tinisa. Tinisa. Katong isa. Agay nagmata naman lagi ni siya. Naguna-una din siya mata. Nayaan ko ni kagapon mabanga. Asa gabi. Biyaan ko ninyo ha. Ko ninyo uba na. Gawas may atilingling singgita. Biyaan ko ninyo. O diara. Okay, para sad na magkuana sa sabaw. Katulog sa kanya, ana-ana gid siya. Lin diara lin oh. Ada pet. Dana sa kuan lin. Pangambay siya. Kana humba. Pangay ko biko. Oh, biko po rin lin hatagi. Christmas? Nila uya. Undoy, akaon ka sa nila uya undoy? Agay, kaon sa nila uya si undoy di ay. Ari na mo dan ni ali. Sige na, kay mamahaw na dayon, mamahaw. Pari ito naman eh. Tayo. Mga G. Ay mga G una mano, ay kaon no. Oh, mga G una ay kaon. Wala pa'y mari Ay nana ho. Di ara ang atong sudan lamig kita sudan. Lang na sila. Di apa jud. Yan apa jud sabaw mga sis. Ito imiyo ni Undoy me. Agoy, di gid mo lab ng ngano imo magbunalan ang gitoy? Ay dalon ninyo ang gitoy isa diyan? Katurang asa dato katong nay puti? Katong Ama malyur ka na dog. Ay unsa man ima? Malyur ko. Ibutang man ni sa kuan? Baso? Kuasa sa baso dato palugdog di kay na makadana dog. Daw kaning royal. Duha ka kuan, andi di. Duha ka kuan dog. Duha ka baso kay para sa royal food. Ibutang ni Ndera mother. Dihawa. Ay, ayan na lang mother. Ang atong butangan mother kay naa may disposable glass. Pwede ra? So disposable glass na lang. Eto nagamit rin ang ating disposable Ang glass. baso kini. Kay kung akong gilat ngano man. Kay pilit ng baho daga. Okay raman kay kuan man oh. Okay raman ni kay kuan man. Dera oh. Ayaw na kanira. Kay nanay. Ha? Agbutang pas. Agbutang sako kay para kuan kung kisa tong mga kalag nga ganahag cook di mag-inom sila. Nay na kung unsay atong nakuan mo. May atong ibutang pod kay para patas ang kaon nato tanan. Balag. O di ara. Dani mother. Kuan cook dog. Busog adubli na. Kana ra gidubli gani kay para dili dali ma kuan. Sige. Ay dani na lang ni mother. Unya ka ni dito man na kay ginumon man na Dana ra na butang. Ha? Na kani diri ra pud ibutang? Dili. Aw sa ba? Sige. Abay ka naa sa kuan. Dana ra na ay butang oh.
Okay, kinukumat. Iyabo ka ni mother. Iyabo naman na Dahil trapo. Katukok ma. Bugnaw, dili. May dani kay bugnaw. Naa naman ang kuan dani. Trapo isa ka tuma. Ang dani ramaw. Abay ra ni sila? Or diri ra mother? Tubig na siya. Dana ra kay mayabo niya na ang dana na. Ang tubig, dani na lang iuban. Dana. Na kanila oh. Wala, abi na kog dala pug kag kandila no. Nato ara. Sige. Kani dani ha? Puspuro. Puspuro ko no. Paji lala. Oo, pagkati natakay. Taon na. Lin, alin na mo kay kuan na pangaji na. Ang mga bata dinhi dapit sa daplin. Diha mo arrange mo diha ha. Sige. Sa bahay na ba na si Undoy? Oh, dili na magsabaay. Diri kor, sulod diri kor og si kuan Migi. Sulod mo diha kay para mga G na ha. Ayaw pagsabaay ha. Kay litikon ginang baba karon magsabaay. Sige. Dito. Sige, kay pangaji na ta. Si mother ang mga G. So ato ning hipuson ang disposable glasses. Kakaitan sa imong gusto mo nga inahan mo ito garantanan sa mga sala. Tugutan mo ako sa usa ka matuod na kasakit sa ako mga sala rason mo ang talaga. Ano naman sa taga-lahat ito naman kayo lang sa kami sa mga ngayon na pasaya ko sa bigay ko dito sa Orasyon sa ikado. Panagian ko sa imo mahigit na hindi maya ka man na pang sa grasyan mong Diyos na akin mo bulan ka sa bayan tanang gram sa pambunga sa tiyan mga sa Santa Maria ng Kasadus ako kami magkasala karon sa oras sa aming kamatayan. Matan ko lang tulog na laba kalamay sa iya baldo. Palag na tanasyon mo ay palag niya aburo palag na rin yung pang-among mga pag-ampo, mga pagpinitensa, pagpangupaw. Igo ragid ang atong kandila. Naupos. Kapos tayo. Sige na, kay mag iting na ta. Ay tating, ikaw na sa mga sa mga karento, sa mga anak, mga suwang mga pusad na inyo, ikaw na sa mga wag sa mga karente. Nanay dyan, ikaw na sa mga wag sa mga karente. Pusad mo sa kariyo. Ikaw na sa mga wag. Katong wala nang sambitin ako. Ay kumadin may panaon kamadani ka inyo magkarong pista. Ayaw ka mo pag-ingon nga dili ka mo ani ka wala ka mo sampiti. Pre na mother kay para kuan. Ngaon na dayon ta. Ano mo plato di ka na magpaubo. Sige lang. Salo-salo. Amin. Magkao na ma. Apas do kaya ko sa dai ko dito lang buboy. May manok. Che, kay yahaw mo kung may manok. Ada kasi ni mo kakuan na si. Oh, di. Yahaw na ni mo. Basig ba sa inyo mga bunong sa atas sa restaurant kay mga untas. Si ate guys, nagkuha sa tubig. Kay undang na sad ang tubig. Let's eat guys. Hala, puno na kayang akong kuan. Tubig sa CR. Si Mother Earth, paingon na siya kang buboy. Kay naa na po dito pangajian ni Mama. Dila man ni. Ha? Nasa dila. Ako na dyan, dila dyan. Kaon ka? Ha? Dugang ko na siya, tik.
Kami kay humba. Kami kay humba. Sukan dito sa gabi ada to sa gabi. Karon pagi ko nakatarong pagkaon ko, bati gutom. Ay ma. Huna ito. Ha? Huna ito kung ads nga. Sayang ka man. Gabi nagkaon na ba ko gamay. Ang murag busog ako permi ba? Gibati gutom. Maya po na masukirin sa kuno. Humba. Kaon des mimig humba di ay. Hala usik kay si Rilo na nga nagkaon oh. Tanawa ang kanon oh. Silang duha ni Bintoy. Lupig noon sila sa mga bata oh. Jisan, sada na. Duy, parehog siya na David. Ang tao na dito amo anansi. Oh, so parire. Naganya. La ilakok na tutik. Ha? Nice pride. Napa-isbat nila? Kaon ta. Mana kalin? Nagkakaya to busog. Tayo. Guys, tapos na kaming kumain. Busog kay guys. Busog kaayo siya. So, salamat sa Diyos kay nabusog atong bawgan ang mga itoy niya. Sila diri sa kuan. Busy na sila dani paghugas sa plato. Lili nahugas mo sa kuan. Gansa na to guys, kay madlato meron kay mandagkot na pud ni. Oh, mandagkot man mauna. Unahon na maghugas diri kay para paglakaw diri limpyo na. Kay mandagkot na. Ah, man ni magkuha. Ah, dapit. Ibutan dito ka abay sa kuan dato sa altar dapit. Sa itik ato na. Tuy. Busog kayo ang mga itoy. Wa na nangaon. Kanay ako te. Ha? Kinalaki. Ayan ang kuan, puti. Wa na nahurot na ang itoy, sige pangayo. Oh. Ano si Papa, muuli na si Papa. Kanya, very good. Very good. Hoy, Cor! Pila ka itlog imong nakuha dagto? Ha? Isa ra? Dami ba anak ko isudaan. Tagay sa ito. Inyo na po paligsan dito. A few moments later. Tabi apo. Hala pangay. Panabi diya, Cor. Nanay nandagkot diri oh. Limpyo na no, ha? Adagan nandagkot diri tagani ha. Di anami sa minteryo. Eto presko si Oka kay nakakaligo na. Di na tamani maho danig kuan. Syulalang. Tabi apo. Ah, kisa ni Dani di ay. Tabi apo. Uy, ginuko. Nga naman niya. Aman to si Chucky. Akisa niya dana gi kuan di ay pikas lin. Kanang dana bag-o. Lula, good morning Lula. Good morning. Kisa man ni tubig Dani. Di ay. Si Lola Honorata. Kisa na dana di ay dyan bag-o. Walay pangalan. Kisa tong bag-o gilubong. Ay basin mao nang taga Dahilig. Kanang dana. Ang pagkaon ni Lula torta to ara sa altar. Nya gitawag naman sila kagani ha. Nya dili wa namin nakadala sa kuan. Ubos na na. Ikaw lin kay agdagkot ta. Ayan, kay mudagkot po ko sa dakong cross. And then also kay Anhing Manoy Mario. Di ara. Tabi apo. Jan, ay nanay nagdagkot lagi. Duha ka buok. Ha? Kaning Asing ka kaning? iking day si iking. As iking nandagkot dani daan si iking. La nagliki lagi siya moderno. Nagliki siya. Mar imo nang iwag mar. Pero at least dili ni siya lungkab diretso no kay disiminto man jud nato.
Maunang kani si Anhing Manoy Mario, anak ni Anhing Lola Honorata. So kuan na pud ta, dagkot-dagkot. Ipatindog na mother. Here, mother. Kaparo. Don't. Parong. Okay. So, kani po ang isa dito po ni sa dakong cross. Lula, aning manoy, aning lolo, mga kalag. Tuay, kuan, pagkaon dito sa balay, sa akong payag, adto lang mo dito, kay to araman dito, na ako gibutang. Pagkahuman ninyo kaon unya, ako na pud ang mukaon. Diri ta sa dakong cross. Asa ang dakong cross ma? Ay, Mother, asa? Ay, na ipalakaw-lakaw na si Undoy kay narabay lapinig diri. Hoy, narabay lapinig diri Undoy. Tabi apo. Tabi apo. Hoy, dana pa din dakong cross, Mother. Ha? Asa? Asa ahalan? To adad to unya naapod diha unsa bagi tinuod? Ha? Dakong cross, diha naman sila misa. Pastaran. Asa diha sila misa sa tanan nga dadto? Dadto raman gani sila nagmisa ni Agi. Asa may dakong cross dani di ay? Maglibog lagi ko diri sa kuan ba? Asa ba jud diri no? Kandi diri sa kuan, minteryo sa kuan, Kataringan. Bapa ni Undoy tabo api tabo api kuha dia makapi ang imo ate nga tabi apo ang tabo api. Tuay dakong cross dadto, di apod dakong cross dani. So diri Pakikuan may lang. mapaingon. Oh, kuan lang klaro lang jud diri dapita kay ngano mother. Kung nganong dani ang dakong cross nga dani na siguro taon tabi apo. Ni amay kuan. So dapat ka putulo na to, tumbaho na to. Kaya maglibog ang kuan, kana mga dili taga dinhi na maglibog sila kung asa jud ang dakong cross kay tuwa man dagto nya na apo dani dakong cross gihapon. So duha lugar ang dakong cross. Di ara tanan mga kalag, magbahin-bahin mong tanan ani sa akong gihalad nga kandila. Nga among parente nga ni adin Tanan mga paryentihan. Di ara. Bahin-bahin ka ng tanan tabi apo. Nansa ko no? Ha? Asa agkwaw ng biswit. Agkwaw ni Undoy? Agoy ginuo ko pagkuha ba gini mo Undoy ginuo ko Ayaw na ka na po. pagwaa kay. Oh. Sabi ako ay Hey guys. Tabi apo. Tabi apo. Tabi apo. Oy, gino ko marmag na ay tabi apo. Tabi apo. Nakasunod gid si Undoy nimo tabo api. Tabo api. Wala unsa man daning bangaga ni. Tabi apo. To aradad to sila, naglingkod-lingkod pa sila adto. So we're here na. Lin, magkuan ta sa kuan. Haling. Andi ang pusporo Lindi. Dagkot pa na nimo. Magdagkot ta kay kuan. Kana mga pamahiin. Dera Rio. Aw dani man nagkuan dagkot sila Kay kita mga Bisaya mutuo man tada ng mga kuan sa Tagalog pamahiin. Kung gikan sa minteryo maglakang sa aso para mga wagtang ang mga daotang espiritu. Tinuod ba ko? Huy, panabi Undoy. Unsa ko no? Tabi tabo. Napari daw buhi na nga kuan. Nga kuan kay para aso jud kay siya. Katuturo toy balantinis turo. Sige na. Nawa na nagsiga. Sunog atong salidan ni. Pabilin ang limanas. Sige kur. Dali kur. Hoy, pagdali mo diak wala na nag-aso ho.
Singkop. Pasuhag, maayo. Lakad. Pura, di balas. Bilin ang dilalas. Dala Iyag. Ibilin ang dimalas. Ang aso-asa raman ka. Ato nami guys. Kay mag-upload na sa